pag-care sa mua sa mga bata. Ug sorry sa akong mga pagkulang sa inyong ha. Sorry nga wala na po nabantayan, nga wala na dahil ko makahatag og oras, nga makabanding tamo tungod sa kabisi na po sa akong trabaho. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, mayong hapon. Melissa Sabalo. Ma'am, i-deliver na mo tong sa order mo sa Shopee. Ay, atik-atik na ba? Unsa atik-atik ma'am? Ha? Unsa nganong atik-atik? May camera. Ma'am, mo na mong bagong protocol karon, kailangan na mo i-record ang mong delivery. Ay, kabalo ko na. Unsa na balaan mo ma'am? Kanang siguro na may mga i-deliver na something. Umagit na ma'am, Shopee gani, delivery. Wala ko'y ano. Wala kayo order sa Shopee? Ha? Wala. Wala ko'y order. Ha? Sure ka ma'am? Wala, nag-text sa imong Shopee? Wala. Imuha mo ng pangalan ng address. Wala ko'y order. Pwede na to i-check dito ma'am, nakabutang imong pangalan dito, address nimo. Okay. Surprise. Kasi surprise. Kasi, ano mo, wala basta wala ko'y order. Bago dra ma'am, dala na mo ang item nimo. Wala ko'y. Pwede man na mo i-check sa ma'am. Kaya dili gid mo ha. Ato na ni ikuan. Back to reseller na lang ato ni. Ma'am, libre naman tanaw ma'am, wala may bayad. Pwede na to tanawon ma'am. Through the years, you've never let me down. You turn my life around. The sweetest days I found in you. Through the years. Surprise! Maligayang matisayang happy. Salamat kayo. Salamat kayo. Ma'am, mayong hapon, may hapon po sa tanan. So ma'am, before dahil may magsugod, magkaila-ilaw sa mi, bahalang kaila na mo. So ma'am, kami di ay ang IAM Digos Flower Shop. Ug naami diri karon ma'am para ihatod ning sorpresa para sa imong ika 40th nga birthday. So ma'am, ini idea kung kinsay nag-surprise nimo, sa imong hinala? Imong bana siguro? Wala pa gid kay sure kay siguro pa man. So ma'am, before nimo mahibalaan o kinsay nag-surprise nimo, kantahan sa kanamo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So ma'am, happy birthday. Make a wish ma'am and blow your candle. Yay! Happy birthday! So ma'am, mao ni ang message para sa imuha. So wala pa kayo nagsugod, nagtulo naman lagi. Ingon niya ma'am, happy birthday lang. I wish you have many more birthdays to come in your life and always have a good health. Ug unta, mawala na ng kainit sa imong ulo. Lang, salamat sa always nga pag-care sa mua sa mga bata. Ug sorry sa akong mga pagkulang sa inyong ha. Sorry nga wala na po nabantayan, nga wala na dahil ko makahatag og oras, nga makabanding tamo tungod sa kabisi na po sa akong trabaho. Pero gibuhat na ko ni para lang po sa inyo ha, nga akong pamilya. Tungod kay dili ko gusto nga patagamtaman ug magian ninyo sa akong mga anak. Kalisod nga na akong nagian sa una. Maunang naning kamot ko para mahatag na ko ang inyong pangailangan everyday. Ayaw sabtang wala ko ilab sa inyo tungod sa akong kabisi. Mahal na mahal ta mo akong pamilya. Kamu ang akong kusog o inspirasyon sa akong kinabuhi. Ug salamat usab sa tanan nimong sakripisyo sa atong pamilya. I love you very much. From Elmer Sabalo. I love you lang. Ay, asaman. Message ko sa akong bunso nga unta, isa lang akong pangayon nga tagaan siyang mayong panglawas ug taas nga kinabuhi ug ilayo sa mga sakit o
Unta, tuloy-tuloy na ang mga blessing nga naabot sa iyong kinabuhi. Happy birthday, Bonsa. I love you. Thank you, Pia. Message niyo ba? Mura mga 20s pa edad, sir. Sweet kayo ba? Kurbaan siya. Sige, reviews ko. Sige lang, good. Nervous siya. Sabay kami si Zay ha. Ano yung I love you. I love you, Okay. kayo. Kayo mo ba? Wala, birthday kiss na, birthday kiss. O, Bita, birthday ka. Ah! Okay. Buwang na. Uy, uy. Ma'am, unsa imong masulti sa imong bana, especially nga surprise ka sa imong birthday o sa imong pamilya pod nga naa diri karon. Nagpasalamat po sa grasya sa yang effort sa mo hindi ko sa mo problema. Pero surprise gapon ko niya. Kabalo na siya kung sa mong paano malay. Pero salamat kayo sa imong surprise. Na-appreciate na ko. Thank you kayo. Nataga-birthday na ako. Surprise ko nimo. Appreciate na ko na. Salamat kayo sa pagpaningkamot para sa mo. Bilang sa mga bata, salamat kayo na nakugi ka para sa ihahaw. Ang akong pangayon na wish, hindi para sa kuwa, hindi para sa mahayog yung panglawas birthday para sa mga anak. So, salamat po kayo sa inyo, sir, sa inyong effort. Kahit na nakabalo po ngayon, pero nakahinak hapon ko. So, salamat kaayo sa inyong Layo ko. So, kato lang imong message, ma'am. Okay, ma'am, once again, Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe kabungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon